Nagusbat ug dili na magamit ang bag-ulang na turnover na patient transport vehicle sa lungsod sa Katarman, Northern Samar. Ang maong PTV lakip sa 124 ka mga PTV nga giapod-apod sa mga lungsod ug syudad sa Eastern Visayas ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. niadtong Lunes sa Ormoc City. Nalimbuwad ang PTV dihang nagdagan sa Barangay Gitigo, Lope de Vega sa Northern Samar tungang gabii ni adtong Lunes. Sa investigasyon sa kapulisan sa Lope de Vega, migawas nga nawad-an matud pa og kontrol sa manobela ang 41 anyos nga driver sa PTV dihang iyang gilikayan ang kabaw nga kalitlang milabang sa karsada. Tungod sa baga nga fog ug kusog nga uwan, limitado matud pa ang visibility sa lugar. Nahulog ang PTV sa kilid sa karsada. Taliwa sa kondisyon sa sakyanan nga dili na magamit, luwas ra hinuon ang driver. Gipasabot ni Katarman Mayor Dayan Isidera Rosales nga nag-coordinate na ang iyang buhatan sa PCSO nga maoy midonar sa mga PTV. Pag-collaborate sa PCSO sa aton General Manager assigned dito sa Northern Samar nga inianay tabo nga incident. And with that, naghatag man assurance sa aton ang PCSO nga bubuligan kit pag-assister para maklaim ta man liwat ang insurance.